Maga oh. Maga nanliki na upan maga murag. Karawat naman ibaligya maga dan nanliki. Satu. Maga. Karena maga, untuk saging maga, magharvest na karena maga sa kabulig at tumiligya maga. Hindi para makatagkape. Salamat sa mga viewers, subscribers, salamat kayo. Natari ubos sa pader maga. Maga oh. Maga nanliki na upan maga murag. Karawat naman ibaligya maga dan nanliki sa atong harvest karon na saging. Dan nanliki maga. Na bunga. Ambot pwede pa pagkani. Nanliki man. Sobrang nas kaguwang maga kay damo tagtrabaho. Pao na wala na nato ni makuha dayon kay damo tagtrabaho. Kasi gino maga wala bay kurikong oh. Hindot kayo maga, wala sakit na saging. Kini maga mga 2 kilo maga, mga kalibre naman ni maga. Dito sa ubos na pader. Mao maga karon maga nakita na ko din ni karon kini maga nga sa tawag sa among kadulsi nga saging. Pa naman ni maga pwede na sa makuha maga kay ada na po siya usa ka bunga niya maga naniliki na maga ona. Kaon ng langgam. Pero maga. Ato nang kipasan maga pauli na ta. Atong saging 2 kabulig maga. Hina pataglakaw maga kay basi mapandol ta ni biso dito tandaan di maga ay bakilid dire maga. O batuon bako. Mao nga tan-aw kita sa atong gilaktan kay aron safety ang atong tubuan. Safety ang atong uli. Maga oh, salamat kay sa inyo maga sa mga viewers, subscribers, salamat. O una sa tanan mga salamat sa Ginoo. Sa imo panalangin. Salamat kayo mga.